DXDC Radyoman Report. Nagapadayon pa ang pagpangitay sa uban pang mga Pilipinong una ng gikatahong missing sa Israel nga hangtod karon wala pa nakaplagan. Sa pakighinabi sa DXDC Arman Davao kang Mayla Corollo nga wala na matod pa sila'y nadungog na siren sa ilang dapit sa Haifa tungod sa norte lang nga bahin ang sentro sa maong gyera. Apan saysay niya nga bisan pagsahinay nihilom na ang palibot, nagapadayon paghihapon ang ilang pagtinabangay sa panghinaot nga luwas og buhi ra ang ubang mga OFW kinsa gituuhan nilang nagatago lang sa mga bomb shelter og dili makontak tungod sa kawadon na sa internet. O gahapon lang adlaw gikumpirma sa Department of Foreign Affairs kan DFA ang ikatulong Pilipinong kabsan sa kinabuhi tungod sa nagapadayong gyera sa Israel ug Hamas nga mao ang 49 anyos nga babae ang gikan sa Negros Occidental. Sa pagkakaron gilayong ginaproseso na sa panggamhanan sa Pilipinas ang pagpauli sa patayng lawas sa mga Pilipinong napagan sa pagpangatake sa Hamas. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.